Kung daghan kag kwarta, daghay mangumusta sa imo, daghan kay barkada, daghan kay amigo, daghan kay amiga. Pero pag abot sa kalisdanan nga ikaw na pud manginahanglan, dira nimo makita kung kinsa imong tinuod nga higala. Maunang ko ako sa inyo, ang inyong himuon nga higala ang inyong pamilya o ang inyong mga kadugo o kaparentihan. Kay kana sila, dili na sila muundang og tabang diha kanimo. Sa oras nga ikaw naglisod, sa oras nga ikaw nanginahanglan, naa sila para motabang nimo. Dili nga ang barkada nga magpakaaron ingnon lang ang barkada sa imo kung daghan kay kwarta. Every day.